Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Terry, 55 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong anak nga nagumon sa ginadiling drugas. Apa ni undang na. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Oh, sayo man lagi kang nauli na. Oo, ma. Huwa na ko trabaho. Unsa? Nagtak man ang among kompanya ma og mga trabahante. Og usa ko sa mga nataktak. Lah, niya unsa may plano ni mo ron? Mangita og lain trabaho, ma. Wa pa ba uli si Aljon day? Wa pa man dong, uy. Imsad ka ni bata, Basin og nagbarkada na to siya ha. Nah, ambot lang ka ha. Naibaw ba ka iyang uyab nga tagdugay na siyang mauli, sukad nga wa na siya trabaho? Wagit ko kay Bao, na tita. Ang ingon niya nako nga mangita ra ko na siya og trabaho kung mulakaw siya. Unya ana ra ko na siya sabay og inikahuman. Mao ba di ay, Dayani? Sige lang, pakigistoryahan lang unya nako si Aljon. Nak, kumusta man ang imong pagpangitag trabaho? Huwag yapon, ma. Windawat ako. Pila naman kakabuan nga wa na kay trabaho, nak? Yaw, sa na ako nga wa may nidawat ako. Sa may gusto niyo, pugso na ko sila. Dong. Bisit! Kalma lang, kalma lang. Bisit! Oh, asa man ka? Mulakaw ko! Dong! Aljon! Wa na di ko makasabot ni Aljon, Dong. Kung dili mo init o kalit ang mukha lang sa siya katawa nga si Yara. Kinala nga may bawaan na to sa mga barkada niya day. Nana ay. Mayo kinauli na ka. Mag-istorya ta. Unya lang ba? Wadto ko sa syudad. Adto ko po dito. Unsa? Isa! Ay kabala ka tita. Dera si Aljon sa bahay. Ako na libahala ni niya tita. Nganong naaman na siya dihas inyo, day? Wagid ko makasabot niya. Tita, may gamit og namaligya man is Aljon og drugs. Oh. Og daghan ako no ang nangita niya moong miikyas ni siya diha. Unsa? Wagid ko magdahom nga maudi ay nahinungdan nga nung nagdali og adto si Aljon sa syudad. Pero nagpasalamat lang sad mi nga naglikay na siya og nagpalayo dinhi sa among dapit. Unya, dong na kabuan nga wa si Aljon diri sa ato. Maayo unta og magpadayon na lang nino. Kaya delikado gid ko mong pauli siya dinhi uy. Maugid day. Maugid. Ayo! Dire! Ya! Si John Neron, aging agaw ni Aljon. Oh, sa may tuyo ni mo, John. Ya! Asa na si Aljun? Koan, kanang, tuwa sa syudad, nagtrabaho. O ba? Tiya, ay pabrika si Aljun niya. Kay nainingita niya. O delikado yung kinabuhi kung kita siya pag-usab. Unsa? Day. Muragas tata. Delikado ta ini. Nga naman, dong. Pila nag-adlaw nga nakabantay ko nga nailalaki nga nagsiki og paniid nato dinhi sa ato. Ha? Kinuo ko. Basig nangita ng Aljon. Kinahanglan nga siguro nato. Nga dili na gid mo balik din sa bahay si Aljon.
ka. Abi na ko gadto ka sa syudad. Ma, mutog ano lang ko tinuod pa. Nakoy ni uyab-uyab ba nga ugamit og mamaligya sa droga. Og gihulga ko niya nga kung dili ko balik din sa ato. Isumbong ko niya sa mga kailan niyang pulis kay nahimo siyang asit sa una. Unsa? Nabuhat na niya sa iyang uyab sa una ma og nahibaw ko nga kaya na niyang buhaton ako. Aljon, Matabangi ko be. Manhadlo ko og wala ko kay baw unsa kong buhaton. Gusto na ko magbag-o ma. Matabangi ko. Aljon. Hasta ko naglibog na kun unsay angay buhaton para masulbad ang problema sa akong anak. Ug maluoy na pud ko niya nga magsige na lang og tago tungod sa mga panghulga sa babay nga iyang nauyab. Karon, gusto na siyang makalingkawas ug magbag-o na sa iyang kinabuhi. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Niundang na og gamit og pamaligya ang akong anak sa ginadiling drugas. Karon, grabe na ang iyang kahadlok. Mapriso ba gihapon siya, bisag niundang na siya? Ikaduhang pangutana. Naa siya na uyab-uyab nga utrusad nga mogamit og drugas og namaligya pagyud kini. O gusto nang makalingkawas ang akong anak niya. Pero, gihulga ang akong anak nga isumbong siya sa mga kailang nga pulis. Tungod kay asit ko ning bayhana sa una. Unsay angay namong buhaton? Ikatulong pangutana. Nakakita mi nga nailalaki nga magsigi og paniid sa amo. Dili mi sigurado kung sinugo ba kini sa babay. Angay na babing magpablatter? Kay nakulbaan sad mi sa among sitwasyon. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung musurindi na lang yun ang akong anak sa mga kapulisan, o kung musulti siya kung kinsay mga manggamitay o mamaligya og droga sa among dapit, dili iba mabutang sa peligro ang kinabuhi sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tere. Letter sender nato karong adlaw, di nato isulti kung asa iyahang address, pero 55 years old si Terry. Kabahin sa sitwasyon sa iyang anak nga gikan na agoy na nahilayo pero karon back on track, no? Sa una medyo nag-drugs man gyud ni siya, no? Tabi-tabi sa kaning bad word nga droga, no? Kani maginadili nga mga droga. Kay kaning drugs, tambal ba ni? Pero naay prohibited drugs. Dili pwede i-abuse ni nga mga drugs, no? So, karon ingon si Terry nga okay na kuno, nahilayo na. Pero, naaman ni mga giagian nga pangut problema, kabahin pagyud no, sa iyahang mga bisyo before. Sumuni ang mga pangutana. Niundang na og gamit og pamaligya ang akong anak sa ginadiling drogas. Karon grabe iyang kahadlok. Mapriso bagyapon siya bisag naundang na siya. You know, the society and the government welcomes whoever would like to repent, reform, and rehabilitate themselves without need. No, nga dakpon pa, biingkot pa, dili na na, ingon ana. Basta limpyo na na siya, dili na na siya pwedeng dakpon, di na na siya pwedeng hilabtan. Especially kung makita ug magpakita ug padayon nga magpakita og tarong na tinguha unya nga nalimpyo gyud siya, unya okay na gyud ang iyahang sistema, iyang kaugalingon na reform, wa na muusab, makita po na nato, no? And ang iyahang mga pagpanrabaho, legal na, ayaw gyud mo kabalaka. No, he has to take away that stigma of fear. No, karon nga na-rehabilitate na siya. Kaduha, naa siya'y nauyab-uyab nga otro sad nga mogamit og drugas ug mamaligya pagyud ni. Ug gusto nang makalingkawas ang akong anak niya, pero gihulga ang akong anak nga isumbong siya sa mga kaila nga pulis. Bisag niundang na siya tungod kay asset kuno ning bayhana sa una. Unsay angay na mong buhaton, buwagi. Ayaw kaguol. Aki ba kasi angay mo hulga? Siya. Kahawd gud anang uyaba nga mao pay mag-una-unag hulga, mao pay makasasa, mao pay gabuhat og mga ginadili sa balaod. Siya pa'y manghulga, baga siya naong. Siya mo'y angay hulgaon, siya mo'y angay hadlukon nga kung di siya magtinarong, no?
ug dili niya tarungon ang iyahang kaugalingon, no? Bantay siya kay siya mo'y angay dakpon. Imuhang anak wa gyud angay kahadlukan. Pabiyain na ngano gud di man na gugma ng ingon ana. In the first place, she is a bad influence sa imuhang anak. Dili gani gid sila angay makigrelasyon kay kung tarong pa siya, muundang sad siya anang bisuha kay kaning droga wa gyud ni ayo og tarong nga ihatag sa atong kaugalingon, sa atong kaugmaon, sa atong pamilya, sa atong higalas, katilingban ug uban pa. Undang, biyain na. Isumbong. Siya mo'y angay isumbong. Ano gumahadlok ka? Di ka angay mahadlok, ha? Because I already said, di ka madakpan, di ka angay mahadlok. Kanang pulis, otro po na, sila'y angay mahadlok nimo. Ug mag-ingon-ingon silang nanabon sila. Ikatulong pangutana, nakakita mi nga naay laki nga magsigi og paniid sa amo. Dili mi sigurado kung sinugo ba nis babae. Angay na ba ming magpa-blatter? Kay nakulbaan sa mis among sitwasyon. Pwede ra gid mo magpa-blatter. Nga kung magpaniid na siya, dola, no? Isumbong sa pulis. Why kumo kung magpa-blatter ta para mahadlok na sila? Come on, kamuy angay nga magmaisugon. Kamuy angay makampante. Kay limpyo mo, tarong mo, ang balaod mo dapig ninyo. Sila ang angay mahadlok. Di ta magpada sa ilahang hulga ninyo. Kayabag nila no, kinsagod mo, kamakasasa ninyong dako, kamumoy na ay mga gipangbuhat nga silot, no, nga makadaot, no, sa ato ang katilingban, kamoy nakadagtigaw, daot sa kaugmaon sa mga tao, may nag-inyo ray naguba, mangangin pa mo, tanawa na iyang gibuhat og epektos imong anak, di ba? But do not live in fear. Ayaw mo kahadlok, kay di good mo madakpan for the past kanang nga mga faults nato. Ang importante ang karon ug ang ugma nga di na gyud na niya buhaton, ha? Ayaw kahadlok nang hulga na sila. Sila mo'y dapat hulgaon, yabang sila. Hay, na high blood sa Attorney Elaine. Ikaupat, katapos ang pangutana, kung mo surrender na lang gyud ang akong anak sa kapulisan, o kung musulti siya kung kinsay mga manggamitay o mamaligyag droga sa among dapit, dili ba mabutang sa peligro ang kinabuhi sa imong anak? I will admit, it's very dangerous tungod kay wa ta kabaw kung kinsay mga kauban, no, katrabaho, kauban sa sindikato, kay sindikato magining mga ingon ani. But it pays to be, I will be honest also, no, as a lawyer, it pays to be a responsible citizen. Diin nga kita magmaisog yun kay kung walay mga if we continue to live in fear, di man gid nato maundang di mga panghitabo, no? Di man gyud ta makapahunong o makapaundang sa kaning mga bati, no, the ills of society. Di sad ni sila makatun. If after several warning kaning uyab niya dili gyud, no, maminaw, di gyud mada, no, og storya nga mag-usab, no, nga mag-rehabilitate sa iyang kaugalingon, muundang anang droga, then it's time to leave the girlfriend. Pwede na to sila i-report sa police, no? Better inta. But you have to make sure you do it carefully and that you will be protected by the police if in the event nga musulti ka or mu-witness ka. But I'm very sure usay kaning mga police, no, kabaw biya na sila. Pero turning a blind eye ba, but we cannot be. The only way, no, for this drug addiction to stop is to start it sa ato ang kaugalingon. And second, atong tarungon ato ang selves, no, nga dili na ta mahadlok, no, sa mga mahitabo nato later on. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan king salamat. Subscribe to Dramaturgo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Donna. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Mga anak, unsa man, andam na ba mo sa tong outing? Andam na ma. Andam na ko! Sige, dali na. Kaya nagpaabot na si Papa ninyo sa sakyanan. Anak, bantay maayo imong manguda. Musuod ako kay mag-ilis ko para kaligo. Sige pa. Lorenzo, di magpalayo ha. Dinira ka dapit ni ati Duna nimo. Opa! Ibag ka malikot ni. Unya na uy. Ate oh! Managay ko mo. Patlutaw na. Biko na be, sige ko na be. Donna, patayin sa yung barbecue kay mag-CR ko. Pagdali.
Dong, hawa sa diha dong be kay moadto sa ako sa atong cottage. Ganaan ba ko maligo? Yay lang dati. Di man ko magpalayo. Bantay ka ha. Paliko na ti kadayo na human og CR ni mama. Ay, okay na. Ako ni tiwas diha anak bi. Ay man imong manghod. Naligo pa sa dagat ma. Ha? Imong gibiyaan nga siya rang usa? Oh, Ate, imo tong anak ang nalumos. Unsa? Kinuha ko! Lorenzo! Sorry, pero wa na siya. Dili! Dili ni tinuod! Lorenzo, anak! ma, inom sa og tubig o. Pahawa din eh. Ma, Pawa! Imo nigsa! Ano ba tayo mag-igsuon? nalubong na si Dodong Lorenzo. Mingaw na kaayo ang bay. Ang hilak na lang ni mama mo ay permi na kong madungog. Ug si papa, perming wa din ni kinagsikig inom. Nakasabot man ko nga naa sila sa kaguol kay wa nang akong manghod. Pero naa pa man ko. Dona, kung mangita ganis mama ni mo na ako, inangan nilakaw ko ha. Kaya magsugat ko sa imong uyuan. Uyuan? Kinsa nga uyuan pa? Si Tio Dom ni mo. Katong gikan sa prisuhan pa? Oo, o ganin na siya puyo uban na to. Gipunan lagit nimo ang lapad sa kuo. Ay nag-usab na lagi na siya, no? Sa kaba. Nag-away na si papa o si mama. Makasabot ka po nag-chance ang tao po nga Nagawa agad makauyon si mama ni mo nga ni ako da, day. Tiyo, Ikaw day doon na. Okay ra ba ni mo nga ni ako? kung unsay desisyon ni mama o papa, uyon na ko tiyo. Saan na lang yun. Kabalaka day doon na. Priso, bisag wise. Wa kayo angay kabalakan ako. Dili ta mo kumpiyansa. Oo, napriso ko tungod sa akong kaso nga druga sa una. Pero nag-usab naman ko. Mong ay kahadlok na ko, ha? Oo, tiyo. Takot na sa tubig. Hay naman to sa... Mata! Mata! Pa! Ma! Sigurado ka nga gilili ka. O, lagi pa. Pero sakit siya may maglili ni mo. Nga mga parinte raman nato na yung mga tao nagpuyos palibot. Amput. Dili ka si Dom? Uy, di magpatakag pasangil, oy. Ay karon ra man ni nahitabo nga naa na siya dinhi. Ay, dili ingon ana kung igsuon. Mao nga takuman ang baba ninyo. Ay, tukaan na, uy. Kusuga sa hangin sa gawas. Nay anino sa may bintana. Kinsa na? Kinsa kit ka nagsigig paniid na ako. Wa na ko makauyon ani. O sa pambigi paabot nimo. Nga mahilabtan ang imong anak sa imong igsuon. Ay, wala gitay ebidensya. Ganong sige magyukag pamasangil ni Dom.
Panatlok na ko pa. Sa musugot kag sa dili, ipapriso ko ng imong igsuon. Si Tiyo Dom, nidagan. Oh, cook na! Magdali! Ay, wag yun ako magukristiyo ni mo. Ay, mas mama ni mo. Nilakaw pa. Pa? Nganong nakinuktok man ka pa? Ay, nagtandaan lang ko sa may bintana. Anong wag ka makaklaro sa nilili ni mo? Kapiin na baya to pa. Ug anino na to akong nakita. Wag giday ka makaila sa nino. Wa pa, we. Pero naibaw ko nga lalaki to. Amahan ko ni mo, pero wag yung ka makailan ako. Ha? Unsay? Ayaw ko ingna nga. O, doon na. Ah, Ako mo nagsigig panglili ni mo. ayaw pa. Ayaw pa maluoy. Kana ko pa anak ko ni mo pa. Aba, ayaw pa. Ayok ka! Uy, ka to ganyan! Bukan mo! Ama. Suyop na sad ka! Ha? Nagtuo ka gawa kong mahibaw ang gawas na ng inom-inom ni mo. Nagsuyop-suyop sad ka! Nga mo na suyop-suyop ko. Nakay mahimo, ha? Abilis doon na. Ayaw! Ayaw! Gaganda! Oo, ma! Layo na ko sa bahay. Sa ko pa dong, ani. Ay, magsaba. Tiyo, Dom. Ako na. Dali. Mangita tayo kataguan. Tiyo, sorry nga, ikaw ang among ipasangin lang ni Mama. Okay ra. Nakasabot ra ko. Niikyas na lang gyud ko pagka dungog na ko siya sa imong mama nga iya kong ipapriso. Di ko gusto magbayad sa nga wala ko buhatan eh. Tiyo, Giingnan bitaw tika nga nag-usab na ko doon na. unyaon saon man ni nato, Tiyo. Magpalayo tayo ning dapita. O di na ta magpakita og balik sa imong mga ginikanan. Tiyo, Nagabala ka. Ako'y bahala nimo. Di ko masugot nga na imo pasakit nimo doon na. salamat, Tiyo. Isip mo'y litong-litong ganiyan, suliranin. Wa ko magdahom nga ang tao nga among gihukman nga mao'y nang bastos nako, mo day mo nalipod nako. Sukad adto, wa na ko magpakita pa sa ko mga ginikanan. Naningkamot ko og trabaho sukad pagbata pa ko hangtod na lang karon nga nidako nako. Hinahinay ko nakabarog sa kong kaugalingong mga tiil. Pero hangtod karon, napaghihapon ang trauma nga akong gibati sa gibuhat sa akong amahan. Dinin nilang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. Subscribe to Dramaturgo.